Diablihan na sa Mandawi City ang co-working space kung diin mamahimong magtrabaho katong wala pa'y kuryente o walay internet connection sa ilang mga balay. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa pagsugod sa simana, formal sab nga giablihan sa Mandawi City ang libreng co-working space diha sa City College. Gituyo kini aron dunay lugar nga katrabahuan ang mga Mandawihanon nga nag-work from home setup. Labi na nga may mga dapit pa nga wala na balik ang kuryente o internet connection. Bisa pagkusugatir ng ang internet na to, ato lang likayan ng mga mag-gaming no kay di manggod ni siya para duwa. Ato tas internet cafe kung ganahan ta manuwa. Para ni sa katong mga nanikay-sikay nagtrabaho online. 50 ka mga tao ang maakomodar sa lugar nga 24 oras nga abli. Mupresentar lang sila og ID ug certification gikan sa employer una sila makagamit. Gawa sa extension wires nga gi-provide alang sa mga gadgets, duna pay libreng tubig mainom, kape ug snacks sa mga mogamit. First come first serve lang sa pagkakaron kay limitado pa man ang atong space, nangita pa ta og additional nga mga lugar para himuon nato nga co-working space. Nya posible sad no nga makakita ta og additional lugar para pud sa katong mga mag-online nga klase o para sa mga maestro maestra. Kaganihang buntag menos pa hinuon ang mi-avail ni ini, sagad kanila nakabalita lang pinaagi sa social media account sa Dakbayan. Malipayon ang mga trabahante sa serbisyong gitanyag kay wa gyud sila makatrabahog tarong human miigo si Bagyong Odette usa ka buwan na ang nakalabay. Tulo ka semana walay work. Karon pa ni resume kay murag kaning opportunity lagi. Mao na siya, sir. Dako should siyang tabang gid. 500 Mbps then makadaog sa mga tools sa mo ang kuan sa mo ang work, so nindot is tanan din. Ang nakanindot is 24 hours ang gikuan sa Mandawi, so bisag unsang oras sa pwede ra ka maari. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.